Yun. Kuwang na ito sa pahayag di ay. Tara guys. Gusto. Among chip cook. Oh. Huwag among maestro. Among maestro oh. Dara oh. Apil kita maestro yun. Oh. Huwag among agawon oh. Agawon. Oh. Single pa na mga gaon. Oh, single pa ni. Kisa may mangita diyan kuan, parehas. Oh. Hindi ko nagtapad. Kaya pa 5 karaon. Kaya pa. Reta kay asuha man oy. Yay, maglami na. Lundan dayon ni og kapayas. Okay. Ato iduso kay papaya. Papaya. Luto na sila, wala natin sugnod. Ano pa? Ay, ubras tigapay-pay dito eh. Tara, ako yung papayan ron. Oh, mo ni papaya, sinog naman ni, laman ni kilawon. Kare may sakto. Kini laman ni kilawon. Di pa maluto, hurot ni ron. Kuan man. Di mo ko lang saglag batong. Batong minuto. Aw, di. Abi daw dilaw. Ay, di ahak. Ano, apilag batong. Maak na kay burag buto ba sili? Maak. Maaka, mayo lang sila. Ah, okay. Naluto na, manihapon na mi. Kanon. maon. Yara oh, gaso-aso pa. Ang chip cook, ang master og ang agalon. Mga to guys.